Kapin 400 ka mga open pipe muffler o bora-bora nga nakumpiska sa kapulisan ang gipangguba subay sa pagpahugot sa kampanya Batok Bora-Bora sa General Santos City. Ani ang report. Gipisat pinaagi sa pagpaagi og pison ang anaa sa 429 ka mga open pipe muffler kon bora-bora sa Gensan PNP headquarters sa Camp Fermin Lira sa Barangay Dadyangas West, General Santos City, Lunes sa buntag. Sumala sa General Santos City Police, ang maong mga bora-bora gikumpiska sulod sa 6 ka bulan sa milamayng tuig. Gikumpiska kuno kini subay sa City Ordinance number 37 kon the Comprehensive Land Transportation and Traffic Code of 2018. Daghang complaint sa atong mga community, labi na sa atong mga occupants nga dool sa ilang mga drag race problema. So mo ni ato gining gi-address para masulbad gyud ang ingani nga problema kay hassle kayo. Sumala sa Gensan Police, hangtod confiscation lang sa ang ilang mahimo alang sa mga nagalapas sa paggamit og bora-bora. Tukion pa sa LGU ang mga penalty nga angay at tubangon sa mga violator. Lakib na sab sa mga tindahan nga nagabaligya niini. Magama yung balaod bahay niini para ma-address ng mga namaligya niini para ma-regulate sila, ma-control sila. It's up to the sagudi ang panglungsod to address the issue kasi business permit na. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.